Son. Amen. Salamat sa Ginoo. So, mapasalamaton kita sa Dios tungod kay maayo kay siya sa ato ang kasutag sa kinabuhi. Ingon nga sa tibuok tuig, ha? Wa gyud pagbiya ang Dios kanato. Kasi makaingon ka usahay nga wa ang piling Dios nato ani mo. Uban kay daan na may daghang mga pagsuway, ha? Kanang mga pagsulay mga ison mo kanay pag-ulay sa atong pagtuo sa Dios. Oh. Duharay da sa problema o pagsuway ang magabdot-dot sa Dios o makahimo sa pagbiya sa Dios. Maro yun na. Doon ay daghan nga gisuwayan nga di ka gwantas magsuway, backslide. Oh. Biya siya sa Dios. Apan doon ay daghang mga tao nga gisulayan, bisan pa sa kamatayon moabot ang pagsuway diya sa kamatayon apan sila mapasalamat sa Dios. Oh. Di palang dugay ato ang igsoon dito sa talibon namatay apan kay numdumi ni atibilin nga ang pagpamulong sa Dios nga iya siyang pagadawaton takop tayong kadaugan. Amen. Nga din at dunay kasiguruhan ang kinabuhi. Dinhi sa kalibutan kung atong sutaon dinhi sa kalibutan adunay daghang mga pagsulay. Dunay daghang mga butang nga makaingon ta nga walay kasiguruhan ang tao. Ngano? Kung sa atong kinabuhi lang, sa ato lang mismo nga kinabuhi, wala kay assurance kung asa kutob ang imong pangidaron. Ha? Doon ay mga plano sa tao nga tag 100 years. Mulungtad sa tagpila ka tuig, apan ang kinabuhi sa tao, mubura. Amen? Doon ay mga pangandoy sa tao nga buon kabuton sa iyang kinabuhi. Apan dili mo abot sa pagkabot tungod kay ang iyang kinabuhi. Mubura. Mo ni nga si Apostol Pablo nagtudlo ka nato. Nga gikinahanglan alang sa matag usa ka tawo nga nag-alagad sa Dios. Nga magakinabuhi uyon sa ikabubuton. Nga magakinabuhi diha kang Kristo. Kamaton pa niya, patay kun buhi iya kang Kristo. Okay no siya. So bisan unsay dangatan sa kinabuhi sa tao, magapabilin gayon siya diya kang Kristo. Ano man, unsa man daig si Ginoong Hesus? Ha? Matud pa ni Juan, ako mao ang dalan kamatuoran og kinabuhi. Oh, walay si bisan kinsa nga makaadto sa amahan. Unsa ang amahan? Adto siya iyang gingarian. Ha? Ang Dios walay si bisan kinsa makaadto sa gingharian sa Dios. Dili pinaagi kaniya. Gikinahanglan yun nga magapabili diya kita. Oh. Mo ni nga sa atong kinabuhi nagkinahanglan gyud ta og mga pagtuon sa iyang pulong aron kita makasabot sa kamatuoran. Amen. Doon ay daghang tao nga nag-alagad sa Dios, nagpailang alagad sa Dios. Paghuros sa mga pagsulay, wala. Ha? Wala na. Doon ay daghang nagpaila sa Dios nga mga Kristohanon. Pero pag-abot, nagkinabuhi siya, nangalagad siya, nagkinabuhi nga dahas kapobrehon. Sa dihang nakabaton o panalangin, wala po siya. Ha? Doon ay daghan. Doon na po'y daghan nga nangalagad sa Dios, nga naninguha nga makwartahan, aron siya makapag-alagad yun sa Dios sa insakto nga pag-alagad. Doon ay daghan. Oh. Unya, doon na po'y daghan nga mga nagpaila nga Kristohanon, alagad sa Dios.
nga maikagon nga mahimong dato. Unya sa diyang mahimo ng dato, kay maikagon man lagi, bisan sa dili maayong pamaagi, basta kay mahimo siyang dato, iyang gibuhat. O mahimo siyang usa ka panag-ingnan nga may katakos nga alagad, mga alagad sa Dios kay aduna may kwarta. Aduna may ikabuga. Pero sayod sa Dios kung disagikan ang iyang kaptangan. So, sa daghang pamaagi, bisan sa pagwali, sa may balita, dunay nagwali nga pinaagi sa kasina. Dunay nagwali nga pinaagi sa kaugalingong pagbulutan. Dunay nagwali nga napugos. Apan dunay pagwali nga kabubuton gyud sa Dios. So daghang pamaagi nga maghimo kang magwawali. So ang unsa man ang pinakanindot kadtong nagatuman sa kabubuton sa Dios. Amen. Oni nga sa pagtugkad nato sa kamatuoran, adunay daghang mga pagtulunan nga atong maaplikar sa atong kinabuhi nga maoy gikahimutan sa Dios. Daghan na kayo atong pagtulunan atong naging tuig kinadaganan. Mga pagtulunan nga angay nato kapanaminan, daghang mga tawo nga angay natong kapanaminan ingon nga nag-angkon nga sila alagad sa Dios. Kinadaganan. Dunay mga pagtulunan nga nagdirekta sa atong kaugalingon. Nga gikinahanglan nga sa atong pagpangalagad adunay katagbawan. Ganuman tungod kay ang tao mura og ginayahan na sa tao nga dili gyud matagbaw. So ang Biblia nagtudlo nga kinahanglan duna kay katagbawan. Muna nga unsaon man nato sa pagkabot ana kun dili ta magtuon sa pulong sa Dios. So ang tubag ana unsaon nato sa pagkabot? Ni arya po sa pulong sa Dios. So yun ana ra ka pamaagi unsaon nato sa pagkinabuhi nga maiuyon diya sa kabubuton sa Dios. So atong niaging last nga Domingo sa tuig 2020 atong gisgutan kung unsa ang Christmas. Unya matag tuig man na. Matag tuig yun na gi-celebrate tungod kay mao kana ang dako nga pag tradisyon nga gibuhat sa pagano. Pagan tradisyon nga ang tibuok kalibutan mituo misunod o mibuhat. Yan ang maong pagtuo nga sayop ug walay kamatuoran gikan sa Biblia. So ang 2020 yatong niaging tuig. So wala pa mo mutikang sa 2020 sugat na daan o mga katalagman. Isugat na daan katalagman. Sa pagtungtong sa 2020 doon na naidagkong mga katalagman. Tibuok kalibutan. Rapa katong sa Brazil wildfire, sa Australia wildfire, sa California wildfire, sa Indonesia wildfire. Ipatagamtam sa Dios o gipalili ang mga tao kung unsa kainit ang impyerno. Bulkan ng buto. Dunay bulkan nga may buto kalayo. Lava. Dapoy bulkan nga ni buto dinis Pilipinas. Nga abo. Ipanglubong ang ilang mga balay, pagtabunan sa lahar.
daghan kayo, dunay mga lunop. Bisan asang nasod. Lunupan ganing diserto. Ha? So, ang mga dili kinaiyahan, nangahitabo. Kung mo ka tayo pagpalili sa tao, nga doon nagyoy, matod pa sa uban, doon nagyoy forever. Ha? Doon ay kinutuban. Doon ay forever. Ang forever kaya doon na may kinutuban yun. Ha? Kano sa matapos ang forever. Sadyang ma-break na ang iyang itawag nga kinaiyahan. Oh. So, kanus aman ang forever may tabo sa tao, magmuhunong diha sa kamatayon. Oh. So, mo ni mga igsoon sa atong sa ato ang kalibutan karon. Wala pa mutungtong ang 2021, doon na po'y nag-ungong, lain na pong COVID. So, doon na sa YouTube, doon na mga nasod nga nag-bankrupt tungod sa maong virus. Oh. So, unsa na jud ka, no? Mabitaw nga, kining mga pangitabo sa atong kalibutan karon. Mo kini ang pag-schooling sa tanang tao sa unsa ang climax nga ipahitabo niini. Mo'y climax. Ha? Gitrain gikan sa bata hantod sa pinakatiguang. Gitrain sa gobyerno. Unsang paagi sa pag-train? Ha? Gitudluan ang mga tao. Unang-una, i-quarantine. Dili pagawason. Sa dihang nag-quarantine, nag-issue og quarantine pass. Dili ka makagawas kung wala kay home quarantine pass. Ha? Dunay travel pass. Dunay working pass. Ha? Ngano man? O karon QR code. Ha? Barcode na. So, unsa man? Dili ka makasulod sa quarantine pa sa una. Di ka merkado gisiradan. Usaray pultahan, wala na exit. Ang entrance mo ray exit, mo po exit. Di ka kasod og wa kay mask. Wa kay quarantine pass. Ha? Di ka kapalit kung wa kaya mo ato. So, nagipalili sa mga tao sa pag-lockdown nga walay establishment nga nag-apply. So, unsa man ang climax ni ana? Ang climax ni ana adto sa pagpinatikay na. Gitrain ang mga tao. Karon, inagsod nimo dito sa mga establishment. Doon na thermal scanner. Oh. So, may bawaan kung doon na kay balatian kay mo registered man dito ang iyong thermometer o pila ka unsa ka kainiton. Oh. Naba ka sa normal or sa dili normal. So, unsa asa kwaon ang thermal scanner sa agtang ug sa kamot. Oh, sa agtang ug sa kamot. Unsa ang gitudlo sa Biblia? Ha? Diha sa tuong kamot ug sa agtang. Ha? Ang kalibutan gitudloan gianad sa angay niyang pagabuhaton nag-abot sa climax. Unsa ang climax niini sa atong kapanahonan? Ang paghari sa Antikristo. O ina. Karon, doon na mga baksin. Sa bisan asang nasod na nagagikan ng mga baksin. Anti-COVID.
Ha? Pero doon ay maayo, doon na po'y dili. Doon ay hugon-hugon ug unsa ang naa sulod, unsay content niya ng vial nga imong i-inject. So, nagtaba na dito og katong gitawag lang RFID. So, di na maglisod ang gobyerno sa contact tracing kanang QR code dili tanan mang kuan nga naay gi-issue. Matod pa nila dito sa Cebu, wa man niya mo amo ana dong kanto si Chuinyo. Wa ya mo. Wala sila ila. Dini ras ato. Oh. So, atong niaging hinapos nga simana, gipa sugdan na nila pagpatuman ang QR code. So, dili makasulod sa mall ang walay QR code. Oh. Diyay adlaw nga ilang ipatuman itong sa itong adlawan dito. Sa City Hall. Dito po sa City Hall. Katong kamong beauty nga makasod nun pero dili ka process. di ka process o white QR code. Tapos January 31, wala makasod ug walay QR code. Makasod ka pero Ha? December 31 ba? papila ka Ay taga luon nagpahagit si John Oh. process ko pero sa Altoras. Marcela. Itong nag-sirik ko wala makasod. Dili makasulod nga naman. Kay karon mauna ang inanay. Mauna na ang mauna gitawag og pag-schooling sa tanang mga katawhan. Oh, gitudluan unsay iyang angay buhaton. So pag-abot sa pagpamatik sa numero sa mapintas nga mananap, ang mga tao aware niya na. Doon ay daghang mga tao karon nga ana sa kahadlok nga moabot ang injection kay basin unya og na mo na to ang biochip. Di pa na mao. Oh. Pero moabot yun na siya. Kung ang mga tao maanad na sa protocol sa gobyerno. Nagsugod na ang one world, one government. Kinsa ang nagdala ni ana? Ang WHO. Sila ang naghatag og protocol sa tanang nasod. Sila ang naghatag ni ana, nagdumina sa maong pamaagi nga angay pagasundon sa tanang mga katawhan. Oh. Sugod na. Pero wala pa i-implementar gyud nga mauna kinahanglan nga magpapatik na aron dili na ka maglisod. Kaya ang gusto sa tao anaa sa kasayon diha sa kinabuhi. Oh, mao joy kinaiya sa tao. That's why maningkamot ang tao nga makaangkon sa kayahay sa kinabuhi. Ha? Oh, pag-abot sa itim sa unap, pero tindaganang tao, bukuha itim, nga naman. Kay, ego lang. Di na ka mo fill up o katong withdrawal slip. Ha? O ya, yapon sa itim machine, naapoy, pwede po direkta nga po. Mo deposit ka sa imuhang cash. Oh. Yun na kasimple. Pero, mas doon na dyo'y pinakasimple. Oh, cashless na. Maunay, daghan ang nagpaabot ni anang panahon na o daghan po ang nahadlok ni anang panahon na. Oh. Apan, ang mga anak sa Diyos, ang mga alagad sa Diyos, kanunay gikinahanglan nga mag-andam sa iyang kaugalingon. Kung di ka gusto nga musinati o makaabot ni anang maong panahon, gikinahanglan nimo nga imong andamon ang iyang kaugalingon. Unsa may angay nimong andamon? Ha? Kay unsa man day ana nang kapanahonan ni anang moabot nga dunay
paghari sa mga antikristo. Naa diha ang tanan nga may sakop ni anang panahon na mga igsoon. Kadtong mga tao nga dili niluwas ni Kristo. Oh. So di pa tawag padayon. Magbasa na kita ato ang key verse. Timoteo 2:15. Paningkamuti pag-ayo ang pagpakita sa mong kagalingon sa tubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magataulaw nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kanatuon. Amen. Mag-apo kita, dalaygon ka man sa walay katapusan. Salamat Ginoo sa imong pagkamaayo. Dinhi sa matagusa kanamo Lord. Salamat sa imong paguban kanamo ning among panagkatigom. Ikaw Ginoo ang sentro ning among panagkatigom karon. Imo Lord nga ang imong balang espiritu magatudlo kanamong tanan diha sa kamatuoran Lord. Nga din ikaw magapanalangin kanamong tanan uban sa pinanablihan nga sa labutan sa pagtugkad sa mga pulong uban sa pasabot. Nga din kini mo gikinahanglan kanamong tanan. Ingon nga kami naningkamot sa pag-andam sa pag-atubang diha kanimo sa pagsugat diha sa kapanangaluran. Dalaygon ka Lord nga magapanalangin ka nga bisan pa sa mga pulong nga among pagatun-an magahimo kining dakong agiya o gabay sa among pagkinabuhi nga may sibo diya sa among kabubuton Lord. Dalaygon ka man sa walay katapusan. Salamat sa ngalan ni Jesus. Amen. So, karon manaman ang Christmas, ato na itong lakbitan kay niabot man ang Pasko sa kalibutan. Dili ang Pasko sa Dios. Usa ka short nga summary. Nga si Ginoong Hesus gipatay sa adlaw nga Pasko. Ipatay si Ginoong Hesus sa adlaw nga Pasko. O wala mataw si Ginoong Hesus sa adlaw nga Pasko. Wala. O ang Pasko sumala sa daang tugon mahitabo sa unang bulan sa tuig sa ikanapulo ka adlaw. Sa Hebrew calendar, Jewish calendar. So, ang atong Pasko, sa atong Gregorian calendar, nahitabo sa ika-25 sa katapusang bulan sa tuig. Ingon niya na ang pag-celebrate sa Pasko sa mga tao nga misunod sa pagano. Pero sa Paskos nga gipatuman sa Dios ingon nga usa ka paghandom alang sa ilang pagawas gikan sa Ehipto ug ang Dios nagaluwas kanila gikan sa kamatay didto sa yuta sa Ehipto. Mao ang Pasko sa unang bulan sa tuig ug unang ikadapulo kadlaw paingon sa 14 kadlaw sa tuig. Og silang tanan magabuhat niana matag panimalay o matag panimalay magaihaw sa pinatambok ng karnero or sa kanding sa panuigon sa katuig og dili lutoon pinaagig sa bisan unsa sa usalang kaputahe apil ang ulo og ang ginawaan isugba ug mao kanay ilang pagakanon uban ang mga utanon nga mapait. Mo'y tudlo sa Biblia. Pero wala ko kay balo unsang adlaw sa tuwa kay pizza may giingon. Ang pizza na yun. Pizza pa sa'yo. Pizza may giingon. Pizza halagi sa Ikanapulo kaadlaw sa una. Sa first
Sa Pasko sa So, sa January. ayaw sa kay Norag na siya sa Nissan or sa Nissan or sa between Gregorian man ta. sa March of April. Oh. Nana diha napita. So wala gyud mo sibo. Oh. Kini nung Kwaresma. Murag murag mo igo-igo siya. May Pasko dapat. Oh, dili manguna ho kanang gitawag nila Holy Week, Black Saturday, Holy Thursday, Good Friday. Nganong nahimo mang good ang Friday? Inya dili pagawason kay lako no. Oh, unsa man? Easter Sunday. Oh. Unya mag inagkakadlaw dayon Easter egg hunting. Mangita dahil sa mga itlog. Mga pangkuhan ba, tradisyon. Oh. So, wala yun na siya sa Biblia. So, ang Holy Week, kanang Holy Week, muigo-igo na siya. Pero kana siya, nga pangitabo, nga kanang Holy Week, mo yun na siya ang Pasko. Dapat. Oh. Or dili Pasko, Christmas. Pasko, Christmas mo na. Dili. Kaya ang Pasko, Passover. Ang Christmas, Sige Jesus sa time sa adlaw sa Pasko. o dil, mo na siya. Day of celebration is Oh. sa Passover. So, kana niya na ang paglansang ni Christmas Gunisos mo na Christmas. Oh. Kay mo ka na ang paghalad sa iyang lawas. Oh. So mo na siya ang dapat pagasaulugon. Ug ang tudlo ni Apostol Pablo dito sa unang Korinto, unsa? Mao ka na ang Santa Sinas. Unsa? Paghandog. Oh, Santa Sinas. Andiyan nga nung mostly sa mga Christian karon kay ganang mag-celebrate sila o ganang alaw. So Santa Sinas kay January 1 man. Wag yapon matunog. Sila bito. Mao na nga wala. Oh. Mao niyo ari sa kapitulo 11 sa unang Dapat kay kanang Korinto. mga March or April. Oh. 23, 27, paingon 27. Paghandog man sa iyahan Oh. tayo. Sige. Sa Korinto, Kapitulo 11, versikulo 23, Higikan sa Ginoo na dawat ko ang gikahatag ko usab kaninyo. Nga ang Ginoong Hesus sa gabi sa pagbudhi kaniya mikuhag tinapay. Ug sa nakapasalamat na siya, kini iyang ipikas-pikas ug miingon siya. Kini mao ang akong lawas nga ipikas-pikas alang kaninyo. Buhatan ninyo kini sa paghandom kanako. Sa maong pagi usab tapos sa panihapon, ang kupa gikuha niya nga nagingon. Kining kupa mao ang bagong kapigsaad diha sa akong dugo. Buhatan ninyo kini sa matag-inom ninyo niini sa paghandom kanako. Kaysa matagkaon ninyo niining tinapay o matag-inom ninyo niining kupa, pinasangyaw ninyo ang kamatayon sa Ginoo hangtod sa iyang pag-anhi. No? Sige, padayon. Usa, bisan kinsa nga magakaon sa tinapay o pagainom sa kupa sa Ginoo sa paagi nga dili takos, makasala batok sa lawas ug dugo sa Ginoo. Apan ipasusi sa matag-usa ka tawo ang iyang kaugalingon ug unya pakan-a siya sa tinapay o paimna siya sa kupa. Kay bisan kinsa nga magakaon o magainom sa walay pagpakaila sa lawas sa Ginoo, nagakaon ug nagainom siya sa hukom sa silot alang sa iyang kaugalingon. Mao kana ang hinungdan nganong adagan kanino ang mga maluya o mga masakiton o ang uban nga matay. Apan kung tinuod kita nga nakasusi sa atong paggalingon, kita dili na pagkahukman Ginoo sa diha nga nahukman kita sa Ginoo, kini mao lamay pagpantun kanato aron kita dili pagahukman sa silong kauban sa kalibutan. Usa mga igsuon ko sa managtigom kamo aron sa pagpangaon, maghinulatay kamo ang usa sa usa. Kung aduna may gutumon, adto siya pakan-a sa iyang balay. Aron sa inyong panagtigom, dili kamo pagahukman og silot. May tungod sa uban pang mga butang, kini pagangsayon
Munay paghandom, pag-celebrate sa Pasko. Amen. Oh. Dili. Mo kada ang importante. Kamu wa mo bubuhat. Dapat maguna ya kay atong niagi na yung magulik mo yun, daghan mo yung dili sa akin, di takos. Ha? Ya. Karon, kung gusto mo maghandom sa kamatayon ni Ginusos, sa paghandom sa iyang lawas o dugo, buhaton ka na nato. Mao mo gyud na. Pero gikinahanglan sa matang usa nga magasusi siya. Amen. Kay kung magabuhat siya niya na sa pag-inom o pagkaon sa walay pagsusi, ang hukom sa Dios wala magakatulog diya. Amen. Oh. Yun na, ang Pasko sa ato dunay buto-buto. Oh. Oh, unya doon pa'y gitawag og sana Noche Buena. Oh. Ang ato dapat yun unta Buena Mano. Buena Mano sa tuig. Ha? Ano niya, alang na to, kana siya angay nato na pagabuhaton. Oh. Kay ang maong kamatayon ni Kristo dili lamang sa kays alang sa maong iyang mga katawhan nga mga Hudiyo or Israel, kundili ang iyang kamatayon mao'y lukat sa tanan. Apil mo Oh. ka. Tibuok kalibutan. Oh. Nganong wala man siya patya pinaagi og bato. Nga ang kostumbre sa mga Hudiyo, patyon man pinaagi bato. Si sama ni Esteban, gipatay pinaagi pagbato. Sama atong babaeng balo, nga gipatay pinaagi bato. Pero nganong si Ginoong Hesus, wala man siya patya pinagi sa pagbato. Ha? Tungod kay dunay simbolo ang iyang paglansang sa krus. Juan 3:16. Gigugma niya ang tibuok kalibutan. That's why iyang giduphan. Ha? Amen. Nabasa? Kay gigugma ngayon sa Diyos ang kalibutan, nga tungod niya na, ihatag niyang iyang bugtong anak, aron ang tanan niya mosalig kaniya, dili malaglag kung dili nagkinabuhing danos. Tungod niya na gigugma niya iyang tibuok kalibutan. Iyang gihatag iyang bugtong anak. Nga sa inyo niya na, si bisan kinsa nga musalig, dili may laglag. Unsa may laglag? Ha? Unsa may laglag? Sa? Hulog. Nilaglag mo siya. Gitagalog nimo. Ha? Dili malaglag. Unsa man ang laglag? Other word, other term. Ha? Dili mawani, mawala. Ha? Kung maghisgot na kaglaglag ng igsoon, sa biblical concept sa word laglag, hukman. Dili ka mahinukman sa silot. Oh. Dili ka mahinukman sa silot, kung dili makabaton hinon kag kinabuhing dayon. Oh. Kinabuhing dayon, dili na ka mahinukman sa silot. That's why, kung mayon ka ang mutuo o magpabautismo, maluwas. Ha? Apan ang dili mutuo, pagahukman sa silot. Unsa man ang silot sa Dios nga ihukom niya. Mao ang kalayo ug asupre
pinadayag? Ha? 21:8? Apan alang sa mga talawan, ug sa mga dili matinuohon, ug sa mga malaway, alang sa mga mamumuno, ug sa mga makilawason, ug sa mga lumayan, ug sa mga magsisimbang mga Diyos-Diyos, ug sa tanang mga bakahon, ang ilang bahin mao ang paghiadto sa linaw nga nagasilaog nga kalayo, sa kalayo ug asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Mauna ang hukom sa silot sa Dios. Bitay. Ang ato din bitay. Ang ubang nasod is firing squad. Firing squad. Ang uban yun, hikog, bitay yun. Ang mga apostoles, gipangukpan sila bitay. Giunsa ang ulo. Ni Apostol Pablo, giatsa ang dili ulo, ang liog. Oh, giatsa. Si Apostol Pedro matod pa sa history. Matod pa lina, gibitay pati warik. Oh. Gibali. Oh. Si Juan. Si Juan hindi gugma. Giprito. Giprito siya. Wa man siya namatay, gi-exile siya dito sa isla sa Patmos. Og sa diha nga dito na siya, mao kini ang pagsulat niya sa libro sa pinadayag. Oh. Grabe. Wala ba siya mamatay? Nagngu pa dun sa lawas kay Giprito. So, tao maprito, kuyos man ang unod. Ha? Pero siya wa siya mamatay. Dito gipadaygan siya sa Dios. Gipasulat niya ang umaabot nga panghitabo. O kining maong nasulat nga itong gibasa, umaabot kini nga panghitabo og hapit na. Ha? Morning dagan sa panahon ni Nero, si Onesimus, si Tikiko, si Pilimon, o kinsa tong uban, gipangputlan sa liog. O putol ang liog. Di man ulo may putlon, liog daw. Ang uban kay ulo putlon. Oh. Liog yung putlon. Nakaputol sa liog, putol na. Siparit ng ulo. Na nga, ingon niya na ang mga Kristohanon sa una. Pero, sa pagsugod sa COVID, kung sa gibuhat sa mga Kristohanon, nanago. Wan na mag-fellowship. Word nila, dili sa ta magsimba, kay quarantine. Matod pa sa Isaiah, sulod una ka mo sa lawak sa diyuteng panahon. Hantod ka mo. Uy, di man mao. Tungod kay naa ipalabay sa una ang mga katalagman, di man na mao. Buot pasabot. Kung naa ka sa katalagman, biya ka sa pag-alagad sa Dios. Nag-ingon ang Ibranon sa dili pagbiya sa panagkatigom. Oh. Kanang maong panagkatigom, mao ka na usa ka balaan nga panagkatigom. Nganong balaan man? Tungod kay ang imong tumong sa pagtigom, mao ang paghatag, pagdayeg, pagpasalamat, paghimaya sa labawong balaan. Kinsa man ang labawong balaan sa tanan. Kadtong tulo ka balik-balik ka balaan nga Dios. Oh, ang Dios. That's why ang maong panagkatigom usa ka balaang panagkatigom. Oh. So, pag-abot sa COVID, di pwede kay ang masakpan dinhi sa mua 100,000 ang penalty. Fines. Wa gani mga apostoles nag-ingon nga magmawaton kamo kanako. Mayon nga kami nagmawaton kang Kristo. Yun sa Ginoong Hesus gilansang sa cross. Yun sa mga apostoles gibitay patawali, giputol ang liog, giitsa giprito. Oh. Unya 100,000 gikadlukan.
ang pangutana, nagmawaton ba sila sa mga apostoles? Pero ngoy istoryahon, apostolic doctrine me. Ha? Nagsunod bis mga apostoles. Dili mao. Dili po. Ha? Ngano? Kung ngayon ka nagsunod o pagtulunan sila sa mga apostoles, ang mga apostoles wala magtudlog Pentecostal. Ha? Wala gyud Pentecostal nga gitudlo sa Biblia. Sa mga apostoles. Doon na lay tulog ka bersikulo nga mabasa sa magahitungod sa Pentecost. Pentecost. Not Pentecostal. Pero ang word Pentecostal gikuha ngadto gikan sa word Pentecost. Pero kung imong susihon ang history of Pentecost, dili gyud nag-originate sa outpouring of the Holy Ghost. Dili. Oh. Pinay ka nimo ang sayop? Ha? Ang sayop matud pa sa Biblia. Sala. Ang sayop gani, sala. Missing the mark is sin. Oh. Ha? Una nga angay nato ikurik niining katapusang mga kapanahonan. Oh. Nag-ingon ang Biblia sa atong gibasa, paning kamuti pag-ayo ang pagpakita sa imong kaugalingon sa tubangan sa Dios. Ingon nga iyang gikaymutan. Kung ikaw nagatuman niya ng dili tinuod o walay kamaturan gikan sa kasulatan, ang pangutana, gikaymutan ba sa Dios? Na siya gikaymutan sa Dios. Ngano? Kay sayop ang imong pagtulunan. Oh. So, mo ni nga dunay dagha mga butang nga angay nato susihon tuliron ang mga iwi nga dalan kay ngano gituga sa Dios nga may kapuslanan ang tibuok nga kasulatan. Oh, unsaon pagtulit sa buktot nimong pagtulunan? Unsaon sa pagtudlo nimo kung ikaw nagatuman ka sa sayop nga katudloanan. Tudluan ka sa insakto. Oh. Ang tibuok nga kasulatan gituga nga may kapuslanan. Alang sa panudlo, pagpamadlong, pagpanulid o pagmatuto. Aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan maggamit sa tanang maayong buluhaton. Saan mo pagkahingpit o dunay sayo? Hingpit is perfect. Oh. Unsaon pagkahimuot sa Dios kun ang imong kaugalingon dili perfect atubangan sa Dios. Unya mo gamit dito og bersikulo walay matarong wala bisan usa. Kaya ba nga ang yawa di gamit og bersikulo aron matintal sa ang Dios? Karon umamba ka. Sige, umamba ka. Kay lagayon ang imong pulong nga pagkasapnayon sa imong mga malunda ang imong mga tiil. Oh? Kuyaw nang di ang yawa. Mugamit og bersikulo. Pagtinta lang ni iba ang pulong sa Dios, gituis lang, igo ra gitwist gamay. Doon na nay dakong epekto. Ha? Ingon niya na. So, unsaon nimo sa pagpresent sa imong kaugalingon, ingon niya gikaymutan sa Dios. Kung imong padayonon ang imong gituuhan nga walay kamaturan gikan sa Biblia. Ha? Although, kung mangisgot ng kaluwasan, magwali ka pinaagi sa kaluwasan, sakto. Maghisgot ka pagka-Diyos, sumala sa kasulatan, insakto. Pero,
sa pagpaila na sa imong kaugalingon unsa man ka. Wala na mainsakto. Ha? Wala na mainsakto. Nga naman, Panginoon sa relihiyon, born again Christian. Ha? Born again, okay na siya. Gisiguro yun. Christian pa. Ha? Doble. Bugnaw nga ice cream. Ha? Kaya wala ba ice cream nga init? Ha? O yan sa man ang grupo di ay Pentecostal. O yan, waas Biblia. Ha? Wapo Diyamos Biblia. Wapo Iwanes. Good. Church of Gitawag ang maong mga grupo dito sa Antioch. Ha? Iglesia sa Antioch. 11:26 madili nas buhat. Buhat. Una silang gitawag ditong mga Iglesia ni Kristohanon. Kristohanon ra dili sila born again Christian. Ha? Sige, basa. Og sa iya nakit-an siya, iya siyang gidala sa Antioquia. Og sulod sa tibok usa ka tuig sila nakiktigom sa iglesia ug ilang ipanudloan ang usa ka dakong panon sa mga tawo ug sa Antioquia ug ang mga tinun-an dito sugdi pagtawag ang mga Kristohanon. Padayon pa. Ug unya niadtong mga adlaw dihay mga propeta gikan sa Jerusalem nga nanglugso ngadto sa Antioquia. Ug ang usa kanila nga ginganlan si Agabo mitindog og pinagi sa espiritu. Mana na. Siya gabo, kapita na siya. Mao ni, nga wala, pag dito giuna, pagtawag sila og mga Kristohanon. Gitudluan ang dagkong panon sa mga katawhan. Unsa ang gitudlo? Ang pagsunod kang Kristo. So gitawag sila ang ang dakong panon sa katawhan ug ang mga tinun-an gitawag sila Kristohanon. Born again wala. Christian church. Kay dili ka mahimong Kristohanon kung dili ka mo born again. Ha? Mo lagi di ka matawag og Kristohanon kung dili ka mo born again. Oh. So, Sa dihang nabautismohan ka kay ang sa ngalan ni Ginoong ang tao nga na kang Kristo siya bag-o nang binuhat. Oh. Bagdaang mga Sa dihang nabautismohan ka diha kang Kristo, gilubong ka uban ni Kristo, ang tanang mga sala nimo nangamatay na diha kang Kristo. Oh, nakaambit ka sa kamatayon. O nabanhaw kapag usab bag-o ka nang binuhat. That's why gitawag born again ka na. Pero kung dili ka mo padayon sa dawat ni Kristo, kutob ka lang diha, di ka mahimong Kristohanon. Oh. Pero kung magpadayon ka, tawgon ka Kristohanon. Christian Ha? Christ-like. Onya, kung magwali ka na, kay matod pa, ang tanan, gikinahanglan mang yun. Oh, kay paningkamuti pag-ayo sa pagpakita sa imong kaugalingon sa tubangan sa Dios ingon nga iyang gikaymutan. Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw. Oh. Dili kinahanglan magakaulaw. So, unsa may tugo ni Ginoong Hesus? Gihatag niya ang iyang dakong sugo. Great Commission. Oh. Pinakadakong sugo. Nganong pinakadakong sugo man? Tibuok kalibutan nimo ang tinun-an. Oh. Pero unsay iyang pulong, pulat una kamo. Hantod niya masuloban kamo gahom. Kanus aman gibubo niya ang gahom. Sa adlaw sa Pentecostes.
pista sa inunahang bunga. Oh. Ug nganong doon na may daghan nagapabatuod nga 16 ka pinulungan dito sa Jerusalem. 16. Daghan ba kita? Dili kay 120 gud sila pero 16 lang ang okay mong ganun. Oh. Tungod kay pista na. Pista. Sugo na sa Dios nga ilang pagasaulugon. Oh. Ang paghalad sa inunahang bunga. Tanang pamilya, tanang panimalay. Oh. Og dili lang kay mao na doon na pa'y mga pinatambok nga hayop nga ilang ihalad. Oh. Kay pista. So, doon ay daghang namista nga mga silingang mga nasod. Kayo ari ka sa Israel, gilibutan na siya sa mga nasod. Mga borders lang, yuta, dili na mo kuan. Mo sakay og barko. Tungod kay naa natunga siya sa mga nasod, gilibutan siya. So, dito gipamatud-an sa mga tao nga namista. Ngano man yung mga tawanan namulong mas atong mga pinulungan. Oh. Dito gibubo sa Dios sa pista sa Pentecostes. Kanang Pasko, karatuig po na. Kada tuig. Sa kuan. Sugod itong kuan. Pero sa ilang banay, ang atong Pasko mao ang paghandom sa iyang lawas ug dugo. Kamatayon ni Kristo. Ha? Kanang Santa Cena, mao na. Mo na dapat. Oo. Implement mo na. Ang ilang gi-celebrate Passover. Para na itong nanginsin, mao na Santa Cena. Mo na. So karon, balik na sa to ang gisgutan. So, wala sa sila palakwa ang maong 120 ka tawo nga gituon ni Hesus sa dayon niyang kaya paingon sa langit. Human sa iyang pagkabanhaw sulod sa 40 ka adlaw nga nagiguban siya sa iyang mga tinun-an. Oh. Wala sa simkayab, so wala sa siya palakwa. Gihatag nila ang dakong sugo. Panglakaw kamo sa tibok kalibutan, imuan ninyong tinun-an ang tanan nga kanasuran. Oh. Imo ang tinun-an. Sa pagpamautismo ang mutuo o magpabautismo maluwas apan ang dili mo to pagahukman sa silot. Oh. Pero ayaw na kamo glakaw hantod nga masuloban kamo gahom. Kanus ang gibubo ang gahom sa adlaw nga Pentecostes. Og katong 120 ka mga tao nga nagulat sa outpouring of the Holy Ghost dito sa Apirom but pasabot ibabaw nga lawak. Sa dihang nakadawat na sila sa Espiritu Santo, ayaw ko yung naong nahimo silang Pentecostal. Ah. Kaya nakadawat yun sila. Kung imo yung himuon nga ang Pentecostal, mao ang pagdawat sa Espiritu Santo, sa adlaw nga Pentecostes, sila mo'y magpatawag nga Pentecostal, kay sila mo'y nakadawat sa Espiritu Santo sa adlaw nga Pentecostes, sa unang bubo sa Espiritu Santo sa Dios. Pero dili man sila Pentecostal. Dili sila Pentecostes. Ang Christian lagi. Dili. Oh, sila mga Kristohanon. Sila ang nagabuhat. Hantod niya, unang gitawag ang mga tinunan nga mga Kristohanon. Unsa sila? Una, uno, utso sa buhat. Apan kamo magadawat tinuon og gahom sa diha nga kakonsara na kamo sa Espiritu Santo. Oh. O kamo mauunya ang akong mga saksi sa Jerusalem o sa tibok Judea o Samaria ug hangtod sa kinatungyan sa Mahimong saksi, dili mahimong Pentecostal. Nganong mahimong mang saksi? Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw. Magtatrabaho, magwawali nga dili kinahanglan magakaulaw. Nga sa hustong pagwali,
magtudlo, magapadudlo sa pagbahin-bahin sa pulong sa kamaturan. Ha? Wala insakto. Dili Pentecostal. Mahimong saksi, wala sa sila paluwata. Palakwa, sa diyang gitugon sila sa dakong sugo sa Dios. Kaya tibok kalibutan. Masuluban kamo gahom. Kamo niya mo akong mahimong mga saksi. Gikan sa Jerusalem, tibok Judea, Samaria, hangtod sa kinatumyan sa yuta. Klaro kayo. Unya, og ang mga tao nga nagdawat sa Espiritu Santo, mo receive ang Holy Ghost, may experience sa gahom sa Dios. Tawgon na dayong mga Pentecostal people. O wala gyud kamaturan diya sa Biblia. Tulo ra gani ka bersikulo ang Pentecost. Wa gyud bersikulo ang Pentecostal. Oh. Unya karon nagdala pa sa pulong Pentecostal ug nagkahiusa pa. Ha? Unsa may but pasabot yung kahiusa? United. Nagkahiusa. Pentecostal. Wala sa Biblia. Nagkahiusa sila. Nga nagpaila nga iglesia. Uy, dili man. Unsay gingon ni Apostol Pablo, tugon niya sa iyang mga tinunan, sa mga katawan sa Dios. Unsa ang iyang tugon? Nga sulod sa tulo ka tuig sa adlaw ug sa gabi uban sa pagmaymay og mga luha. Ha? 20-28 sa buhat. Ha? Sige, basa. Tagdan ninyo. Oh. Tagdan ninyo ang inyong kagalingon o ang tibok panon. Nga niini, ang Espiritu Santo mao ang naghimo kaninyong mga magbabantay sa pagtagad sa iglesia sa Ginoo nga iyang nabatulan pinagi sa iyang kaugalingong dugo. Ako na'y balod nga sa makagikan na gani ako pagkasudlod kamong mabanggis nga mga lubong nga dili maluoy sa panon. O gikan nga gid kaninyo adunay managpanindog ng mga tawo nga magasultig mga binalit-an aron sa pagpamira sa mga tinunan niya tuban. Amen. Ha? Unsay iyang tugon? Tagdan ninyo ang inyong kaugalingon. Unang ipatagad ang atong kaugalingon. Unsaon pagtagad? Ipasiguro ang atong kaugalingon diha sa kaluwasan. Amen? Og ang tibuok panon, kinsa man ang panon, ang atong mga kaigsuonan. Oh. Nga niini, ang Espiritu Santo mao ang magbabantay. Oh, ang Espiritu Santo mao kana ang Espiritu Santo mao kana ang Dios. Oh. Nga nagtagad sa iglesia sa Ginoo. Iglesia na. Gikan sa pagkasaksi, nga nakadawat sa Espiritu Santo, mauna ang nahimo nga iglesia sa Ginoo. Oh. Di gyud Pentecostal. Pero ano man nga gihimo man gyud nga Pentecostal. Ha? Gihimo nga Pentecostal. Oh. Mga Pentecostal people. Pero why kamaturan? Oh. Na may rason. O sa may rason? Mga Pentecostal people na nakakakuan sa kasinati. Kasinati sa balangis. Pero dili Pentecostal. Ang nakasinati sa gahom dili Pentecostal. Wala ilang hakuan rason. Oh. Matod
pa revival. Revival bagod ang history of Pentecost or Pentecostal history revival. The outpouring of the Holy Ghost. So dili na siya Pentecostal. Oh. Mo ni mga igsoon nga angay ginato tagan o pagtagan ang pulong sa Dios. Oh. Kay og dili ni mga tagan o pagtagan ang pulong sa Dios. Mula pas dili ta ka, di gyud ta kalapas, di gyud ta kaabot. Oh. Mo ni iglesia sa Dios. Ngano man nagaingon ang unang ang Korinto, kamo ang templo sa Dios nga buhi. Templo sa Dios nga buhi. Oh. So, gikan sa pagkasaksi, ngano masaksi man? Maumay mo pa matuod. Oh, maumay mo pa matuod. Aw nang Timoteo 3:15 kuno ba? Kung malangan man o galing ako, ikaw mahibalo na unsaon sa paggawi diha sa sunod sa panimalay sa Dios. Nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios, ang haligi o panalipod sa kamatuoran. Ah. Klaro no? Sa kami unang tutuyo. 3:15. Kung malangan man ugaling ako, ikaw na mahibalo na unsaon sa paggawi diya sa sulod sa panimalay sa Dios. Sulod sa panimalay sa Dios. Nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios, ang haligi og panalipod sa kamatuoran. Ang maong katawhan gitawag og iglesia sa Dios. Wala ta wali og wana grupo Church of God. Church of God. Oh. Church of God na. Kanus ana na batunan nga nahimo kang iglesia sa buhi nga Dios. Sa dihang nakadawat ka sa gahom. Gikasuluban sa gahom nga mahimong saksi. Ikaw mao ang buhing templo sa Dios. Anos kinsa may musulod nimo? Templo sa Espiritu Santo. Kita. So kung templo ka sa Espiritu Santo, ikaw ang iglesia sa Dios nga buhi. Amen. Oh. Dili Pentecostal. Nagsugod lang ang pagbubo sa Espiritu Santo sa adlaw sa Pentecostes. Pista sa Pentecostes. Pista sa inunahang bunga. O nganong nagsugod man dito, tungod kay mao kanang saad sa Dios. O ang 120 nga iyang gihatagan sa Great Commission nga mao ay magalukop sa iyang pulong sa tibok kalibutan, mao sila ang inunahang bunga sa iglesia. Amen. Gibubo sa adlaw sa pista sa inunahang bunga. Ika-50 kaadlaw gikan sa iyang pagkabanhaw. Ha? Ika-50 kaadlaw gikan sa iyang pagkabanhaw. Gibubo sa Dios ang iyang gahom. Oh. Nga naman, tungod kay ang iyang tumong og tuyo, ang iyang pagluwas sa iyang mga katawhan, tungod kay tibuok kalibutan. Ginupha niya. Mo na Dunay daghang mga bersikulo nga pamatuod.
diha sa iglesia sa Dios. Kanang gitawag og Church of God. Oh. Gusto mo may balo sa mga bersikulo? Una, ikaduha na to. Ikaduha na tong buhat 20:28. Unang Timoteo 3:15. 1 Corinto 1:1. Sige. Og 1:2. Si Pablo tinawag pinagi sa kabubuton sa Dios aron mahimong apostol ni Kristo Jesus ug si Sosthenes nga atong igsuon nga na sa iglesia nga iya sa Dios nga anaa sa Corinto kanila nga nabalaan pinagi kang Kristo Jesus ug nga panagtawag ingon nga mga balaan uban kanilang tanan nga sa tanang dapit nagasimba sa atong Ginoong sa Kristo ilang Ginoo maingon nga ato usab. Iglesia nga yan sa Diyos. Church. Iglesia nga iya sa Dios. Si Pablo tinawag pinaagi sa kabubuton sa Dios aron mahimong apostol ni Kristo Jesus. Og si Sosthenes nga atong igsoon. Ngana sa iglesia nga iya sa Dios nga anaa sa Corinto. Bot pasabot, gitawag na siya og local church. Iglesia nga naa sa Corinto. Saro to. Kanila nga nabalaan pinaagi kang Kristo Jesus. O nga gipinagtawag piingon nga mga balaan uban nilang kanilang tanan nga sa tanang dapit nagasimba sa atong Ginoong Hesukristo ilang Ginoo maingon nga ato usab. Nga sa tanang dapit. Oh. Di IMP. Di PMA. Dili UPC. Ha? Kung ang imong pagtuo nga naka-receive kag Holy Spirit o nagasimba ka diya sa Espiritu sa kamatuoran, imong gisimba ang Dios sa katahom o pagkabalaan. Ha? Dili ka Pentecostal. Oh. Diha ka nagasimba sa Dios. O ikaw mao ang iglesia sa Dios. Oh. Dili. Karon kay ang uban grupo na may gipakadak-an. Kinsa mang grupo ang pagaluwason sa Dios? Ha? Kinsa grupo ang pagaluwason sa Dios? Nabay grupo ang pagaluwason sa Dios? Wala. Oy. Ang iglesia sa Diyos. Ang iglesia sa Dios ang iyang pagaluwason. Ang iglesia sa Dios. O sa gingon sa 20:28, tagda ang inyong kaugalingon ug ang tibuok panon. Ha? Panon sa Dios. Nga nabatunan pinagi siyang dugo nga mao ang iglesia sa Ginoo. Kanangan maong mga tawo nga nagbuhat ni ana. Mao kana ang iglesia, grupo na sa mga taong matarong. Ha? Grupo sa tanang taong balaan. Nagsimba sa tanang dapit. Maingon nga ilang Dios og sa ato usab nga nagasimba ngadto kang Kristo. Oo. Pero ang grupo mo kuan nga ang uban proud pa nga na-registered sa Security of Exchange Commission. Klaro adang giingon sa kuan nga ang church separate sa state. Ha? Oh. Isan may labot sa yan o, lahi ang pamalaod sulod sa iglesia o lahi ang pamalaod sa panggobyerno. Oh. Onya, dry bandayon sa bersikulo nga magpasakop nga masinugtanon sa balaod sa panggobyerno. Kinsa man na ang grupo?
Dili na ang grupo. Individual. Oh, individual na. Matag-usa na. Oh, Kuan ka sa election. ganun na si parit man ang church sa state. Votar ka. Dili sila managsamag pamaagi o pang gobyerno. Ka o sila. Gitawag og demokrasy, gitawag ang church og theocracy. Pero ang individual nato kinahanglan magpasakop nga masinugtanon magpailalom diya sa panggobyerno. Para na magtukod kag building. Ngano? Ka mag Kung dili ka magpasakop sa panggobyerno, rebelde ka. registered ka. Pero hinumdumi. Dili tanang legal sa gobyerno. Legal atubangan sa Dios. Ha? Dili tanang legal sa gobyerno, legal sa Dios. Ha? Yes. Dili. Sama na. Ang upang paggobyerno, balaod nila divorce. Ha? Nag-divorce ni mo. Hindi minyo kaglain. Pero ang balaod sa Biblia, dili man. Oo. Karon, adto kag buwangan, legal sa gobyerno. Ang buwangan. Ang pangutana, yuyunan ba sa Diyos? Oh. 18 years and above, pwede makasulod sa buwangan. Pero ang pangutana, legal man na sa gobyerno. Yuyunan ba na sa Diyos? Wala. Ha? Pero wala kay babasa nga sugal yes Biblia. Wala kay sugal. Wala yun na i-mention. Ha? Wala na i-mention. Kay Panginoon, basin ako mapilde. Doon ay kapildihan. So doon ay kadaogan. Unsa man na, huwag mong sabton. Ha? Doon ay daog, doon ay pilde. Unsa man na? Ha? Unya kung ang tao manugal daotan na. Ang life cycle, dumay na, nasa sugal. Life cycle na siya. Sugal yung pinabuhi. Oh, yan sa kinabuhi, sugal na siya. Kini atong pagpangalagad, sugal ni. Atong gisugal, atong kaugalingon sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Aron dili ta mapildi. Ha? Pero dili ka nang maong sugal nga dili ikayunan sa kabubuton sa Dios. Unsa man? Kanang sugal diha sa pundok-pundok. Unsa man ang sugal sa pundok-pundok? Uwang. Ay, pundok-pundok na. Siya di magtapok, maglinya. Ha? Sana? Fall in line. Ha? Fall sa line. Search nimo sa computer na. Computerized man. Minuto, seconds, minute, nagpasok. So, nagdilim niya. Tagan. Taktak. Pundok-pundok. Baraha. Pundok-pundok. Oh, samot, nag-adtong kasino. Kanang mag-party-party. Ang atong kinabuhi, Puga. naas nalangkob diya sa sugal. Imong sabton sugal na siya. Oh. Kaya ang pagkinabuhi mo si Kristo, o ang pagkamatay mo ay pagdaog. Unsa man na? Kaya ang pagkabuhi mo si Kristo, apan ang pagkamatay mo ay pagdaog. Imong gisugal ang imong kaugalingon nga mosunod diya kang Kristo. Kay kung matay ka, daog ka. Ha?
Kay kung dili nimo isugal ang imong kaugalingon sa pagsunod sa kabubuton sa Dios, pildi ka. Inag-abot sa kamatayon. Ora. Una nga way sugal sa Biblia, way sugal nga nasulat. May nakapan ko sa Wala. Katoliko kay gibuan nila na. Legal ba ni? Magbuan si Davisco. Oh, Yes, natanan. natanan. So dire sa diha sa pagkinabuhi, diha sa pagkakristohanon, kinahanglan imong suhiron ang kamatuoran. Oh. Kamatuoran. Unsa man di ay ang kamatuoran? Ang kamatuoran mao gyud ang tinuod. Oh, di kamatuoran gyud na. So mo na yang ngay natong buhaton. Ay na maglakaw doon kay magkuan na. Oh. So Amen. kinahanglan masabtan na to. Kay naa nata sa katapusang kapanahunan. Nag-ung-ung na sa atong kapanahunan karon. Ang hapit na nga pagkatapos sa kapanahunan sa mga hintil. Nga mga Kristohanon. Oh. Kay usay giingon ni Apostol Pablo, kung maabot ta ang saktong gidaganon sa mga hintil, bot pasabot wala exist, walay kulang. Hinta. Gidaganon. Pasig-uli na ang mga Hudyo. Anos aman moabot ang pagpasig-uli sa mga Hudyo. Kanang gitawag giingon diha sa Jeremias. Ha? 3:37. Unsa to? Na 33. 33:30. Basta kaya kanang gitawag og Jacob's trouble. Oh. Jacob's trouble. 13 dili. 30 na 30. 30, 33 o 33. 333. 333. Ha? Sa 3? Oh, karing 30, 33. Natunan manggudi na. Oh. Papoy 33. 33. Apan mo kini mao ang tugon sa balay nga pagabuhaton uban ako sa balay sa Israel. Sa tapos niya itong mga adlaw, nagaingon, ibutang ko ang akong kasuguan sa ilang sulod sa mga bahin sa diha sa kasing-kasing. Oh, isulat ko. O ako mahimong ilang Dios kung sila mahimong akong katawan. Kung sila dili. 37 mo kini. Katong Jacob's trouble nasayo po mo kuan. Kaya niya karon ang adlaw moabot na, nagaingon ang Ginoo, bakwion ko ang pagkabinihag sa akong katawhan nga Israel ug Juda. Nagaingon ang Ginoo, pabalikon ko sila ngadto sa yuta silang. Umo kini ang ingon supulong. Isaiah 30. Dili. Kining 33 Santon City dili ni. Oh, Oh, Isaiah nun. dili lahi po na. Sige basaha. Og mao kini ang mga pulong nga gisulti sa Ginoo matungod sa Israel o matungod sa Juda kay mao kini 37 lagi 3 Santon sa City. Sa kuan, Jeremiah. Oh. Oh, sige. Para sa 37. Pagkadako niya ng adlaw sa pag-agi nga walay mausa nga sama kaniya. Ngani maoy panahon sa kasamok ni Jacob. Apan siya maluwas gikan ni ana. No na. Yara. Dire bugod na stress ang sugod. So, kanus ama na moabot ang pagpasig uli. Sa nag-abot sa
Great Tribulation. Kay ipasig-uli ang Israel ngadto sa Dios. Oh. Una, walay, mo man na ang Israel kay mo man na si Jacob. Jacob's trouble because dili sila maluwas kung dili sila mo pamatuod og muila nga si Ginoong Hesus mao ang ilang manunubos. Mao ang ilang savior. Oh. So, mao kana ang ilang gitawag og Jacob's trouble. House of Jacob. Oh. So, kini mga igsoon, ingon ta nga ang atong pagtuon, gi-refresh lang nato ang katong atong nagian sa tuig 2020. So, mao ni ang atong ingon nga atong gikinahanglan nga ang matagusan nato maandam ta diha sa atong pag-alagad sa Dios. Kay kung dili nato hatagan sa pagtagan, pilde. Oh, pilde. Unsa ang kapildihan? Ang pagkahiadto sa linaw nga kalayo nga asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Oh. Ikaduhang kamatayon. So bisan asa, bisan unsaon nimo sa pag-iskapo niya na pasiaw sa kantang magsurban ang bumbiro. Sao di pa moabot ang bumbiro, di pa tugpa. Nagbukal na ang tubig. Lapwa gyapon. So, mao ni. Gani sa panahon ni Sadrak Misak o Abednego. Kapila-pila ang init. Oh. Pito kapilo ang kainit. Ang nagtambog nila namatay. Oh. Sila nga gitambog dito sa hudno, wala sila mamatay. Tulo sila pero ang pananaw sa uban upat. Sa man to ikaw pa? Ang Dios uban kanila. Amen. So mo ni mga igsoon. Bisan pat, mo bitag ingon ang puso ani Haring David. Bisan sa walog sa landong sa kamatayon. Ako dili wala mahadlok. Tungod kay nasayod siya. Kung ang Dios may magbalantay kanato, walay makulan. Amen. Mo ni nga atong paningkamutan sa atong pagpangalagad nga kining giingon ni Apostol Pablo nga ang atong pagpangabudlay dili yun makawat. Unsa ang kondisyon? Magmadagayaon. Oh, dili matarog. Magmalig-on dili matarog sa kanunay magmadagayaon diya sa iyang buluhaton. Pero ang buluhaton ang migdagaya ang cellphone. Oh, email, Facebook, Facebook. Ang sa itong usa, PUBG, ano sa no? PUBG. Oh. Lain na po. Wa lagi ko mag-email. Sakto man yan tubag. Kaya kita nag-PUBG di ay. Wa gyapon. Wa lagi ko magduwa. Sakto gyapon magduwa. Gawon sa Amerika, ga Facebook. Mao nay pagpasidaan sa Ginoo nga ayaw na kamo paghikap sa dautan asa mahugaw. Oh. Unsa tong bersikulo ato nabasa ato niaging Domingo? Ayaw na kamo paghikap sa mahugaw. Nabasa to na kana lang di maptiman-an ang teksto. Na, pero matrace riya ko na to na. So dalay ko itong bigay Diyos mga igsoon nga inaot nga ang matagusa kanato anaa sa pagpaningkamot. Nagingon ang Biblia, ayaw kamo pagpahiuyon sa kalibutan. Mao kanay uso sa kalibutan. Kundili usbay no ninyo ang inyong salabutan. Ang atong mind-setting, atong iusog, atong isintro ngadto sa Dios. Magapagduko kamo, magampo kita ban sa pagpasalamat sa pubuhay Dios. Dalaygon ka man sa walay katapusan. Salamat Lord sa imong pagkamaayo dinhi kanamo. Salamat sa imong mga pulong nga imong gipabot dinhi kanamo Ginoo.
sa mga pagtuon ug pagtulunan nga imong gihatag kanamo Lord. Salamat sa kamatuoran nga imong gihatag. Nga kini amahan dili kini mo labing kawang kun dili i-aplikar gayud kini sa kinabuhi aron ang matag usa mga kinabuhi diya sa kamatuoran. Dalaygon ka Lord, salamat katakos ka nining tanan nga among pagsidugan ug pagapasalamatan. Tungod kay ikaw nagahatag ka namo sa mayong giya paingon diya sa imong gingharian. Salamat Lord